Mateo Kapitulo 11. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa mga kasilinganang lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan mahitungod sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an ngadto kang Jesus ug nangutana sila kaniya. Sultihi kami, ikaw ba ang gingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain? Si Jesus mitubag, Pamauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga butan nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay gipaabot ninyong makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Dili. Unsa bagyod ang inyong giadto aron tan-awon? Tao ba nga nindot kayog pamisti? Dili usab, kay ang mga tao nga nagbistig sama ni ini, atua man magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gyud ang gipaabot ninyong makita? Propeta ba? Oo, propeta. Apan ang nakita ninyo labaw pa sa usa ka propeta. Si Juan mao ang giingon sa kasulatan. Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga milabaw kang Juan nga magbubunyag. Apan bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios, kusganon gayud nga miabot, ug ang mga tao, kusganong naninguha paghupot ni ini. Kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa paghari sa Dios. Ug kung gusto ka mumutuo sa ilang mensahe, si Juan mao ang gipasabot sa propeta sa dihang miingon siya nga mobalik si Elias. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Karon, unsa may akong ikatandi sa mga tao niining panahona? Sama sila sa mga bata nga naglingkod-lingkod lang sa merkado. Usa ka pundok sa mga kadula musinggit ngadto sa lain. Mitugtog mig para sa kasal, apan wala mo musayaw. Nanganta mig para sa lubong, apan wala mo manghilak. Mianhi si Juan, nagpuasa siya ug wala mo inom og bino. Ug miingon sila, giwaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug mikaon siya ug miinom. Ug miingon na usab sila, tanawa ninyo kinintawhana. Hangol siya sa pagkaon ug palahubog. Unya higala pagyud sa kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga husto diha sa mga resulta niini. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod, diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao didto wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Kurasin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsulob og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Kapernaum, abi nimog ipahitaas ka ngadto sa langit? Dili, itambog ka hinuon ngadto sa impierno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini hangtod karong adlaw. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Unya si Jesus miingon, O Amahan,
Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kag gipadayag manimo ngadto sa mga walay kahibalo. Kining mga butang nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.